tumandok kag diri. Sir, pwede mo man sa isang san online na natapos ang inadang atay. Hindi ko ma-sure kay... Basta why pa ni mag-isa ka tuig. Oo, why pa ni mag-isa ka tuig. Okay. So sa una, ang alagyan niyo paano na da? Andra sobos ako, kung magbahati, di man kami kaagayin. Mas standard naman kami gapon. Wala. Pinaha na yan. Oo. Sa una. Karon Oo. kay ginbutangan na da tay Dati, nalipay. hindi pa yun na ito. Kamo na yung natabo, guba naman sa baha. Dati, Inang ano man, inang kay isang ginpandra, lipay gid kay pwede na malapyan kay diskan kay Nolan. Oo. Isang nga linigad. oh, Oh, sir, last year lang ina natapos ni last year nga ginagamit dira. oh. Dako nga buli gina sa inyo. Sa Dako gidi. Nga man. Ang mga, hindi ka na maghala ka, initin siya di ko magbinaha o. Ining makatabok na gid anytime ya. Amo na ya ang imong paglantaw sa gintay o dira. Oo. Pero sang Sabado nga adlaw sang kusog ang ulan kag taas ang tubig. Ang tubig naglapaw sa Taytay. Lapaw gidi o. Taas gid yung tubig. Oo. Sang kamusta mo experience? Guro, ang sa taytay guro do, mga tagahawak pa nihalin sa taytay. Oh, taytay gumutindo ka guro. Tagahawak pa gid akong maglapot ka sa Oo. Taytay. Kay taas gid gali kayo. Kasaas ni kayo. O, ti kamusta ka mo ya? Ate kaya rin mo na kami dig-start baba o. Oo. Ate, Okay man lang, wala man kami na ano gid. why Wala man mo nabaan. why? O, pero tay kay pagkita nyo na karon amo na may guba na ang Taytay dira. Anong paglantaw niyo kag ano ang pag-istoryanan niyo sa Barangay Kapitan Dre? Why mo kami istoryanos daw tong diri sang ligat daw diri tong kapitan. Oo. Ambot yung anong ila ko kay sundi naman to taga nga sila ni congressman diri man to mo. Oo. And Why ko kakuha sa ilan istoryano ito kay why mo kami diri. Di karon hindi na da pwede malabyan sang salakyan. Paano ni karon ang mga pumuluyo nga may mga salakyan na bidira? May mga means of transportation nila. Bisan pa may silakyan ka di kung hindi ka na di kaagi, hindi mo gaway naman kagapon ibang agyan di. Wala na niya labyan nila. Oo. Di paano niya karon ano nila ginasakyan niya pakato sila balay pa proper. Motor na lang gini siya mo makatawag-tawag kung mag-ubran na daw. Why nagising agyan? Bali ano ko nila brown man ako no din dati yan. Ubrahon mo kung nila kay aral man og ipamutangan nga inubak file da nila o. Buot madali nila ni. Pero magitan mo gindali-dali lang na obra nga Taytay da, hindi pulito. So hindi guro kay data na bisan sa tanawon tanan daw mga tanil bag na lagi pang putos na daw nano na. Wala gid sing ano dara nga yung ano man. Hindi gid mabako giya klase ko no ay sa pundasyon niya nga solid nga semento. Oh, kilala mong sino contractor dara? Why kulit bala ka kawan bala kung sino una di contractors nimo. Oo. Pero pila na kabulan or tuig ka ginobra sina. Dara. Daw 5 years guro or 4 years daw muna. Apat ka tuig. Oo, kay kadugay lang niya na obra. Apat ka tuig nga gipang obra dira, Oo, pero gin isa lang sa baha. isa lang siyang Oo, Grabe. check ko.